Balik tayo mga brad, titig ba yun? Dere sa itong pagkaparanguban sa itong katulumanon, inyong katulumanon. Nini nga ba yun asosyon sa nato ang kabutan sa pag-asa? Dawaton sa nato mga brad, titig pa minaw kung unsay kahimtang sa itong kapanahon, importante ka masayod mo. Aron nasab nga mo parayon ta sa pag-isikot sa mga butang isikutanan sa itong pagkaparanguban ng kanumuntaga. Diyan kini may kalamigitang nasab sa interes sa katawan nga kana mo kamo. Kadtong naghatag sa itong impormasyon nga dunay mga dunay mga eskwelahan nga gobyerno ba o on sa bagay kung sa private so wa ko ibahimo kung na private man galing katong ingon nga ang senior high gapangolekta o karabaga miscellaneous pero sa gobyerno ato ning questionon pangutan-on tani kay naa tay balaod ana nga libre ang tanan nga mga kung na libre ang edukasyon sa mga eskwelahan nga iya sa gobyerno. Apan sa dili pa, dawaton sa nato ang buhatan sa pag-asa. O apa, kadiyot lang, tawagan lang itong otro. So kadiyot lang kayo. Sige, Sam. Salamat kayo, Sam. No, palihog ko og text kaya ito nakatagan o igong pagdagat. Kung di na ito makaya karon o mahimong sa sunod na itong pagmanaguban ato ng hatagan o igong pagdagat. Kining reklamo nga adunay eskwelahan. No, sa usa sa mga lungsod sa lalawigan sa Misamis Oriental nga matud pang kapangulikta og miscellaneous sa mga senior high school. On niya dayon na doon na bagay business, no? Doon na tayo palaod niya na mga binatintig paminaw. Nga ang education sa mga state colleges and universities, elementary, secondary, and kolehiyo. No? On niya rin pagkatapos ayaw mo pagbuhat o kaugalingon yung balaod kay kamo nga tigdumala sa karabang eskwelahan. Nga gisulduhan ko mo gikan sa buhay sa katawan ang inyong buhaton pagtuman sa unsa may balaod ayaw mo pagbuhat og inyong kaugalingong balaod, di ba? Mo na nga gusto na kong klarohon. Samtang sa pikas nga bahin, gikabutya gadiday nga mga panahon na gikasuhan na aloyon sa atong nga gipagay nga pag-follow up sa Garmen Police Station, gikabutya nga gikasuhan na sa atong mga gitsakpan sa kabalisan ang gibutyag nga security guard nga suspitsado sa pagpanules kinsa suspitsado na ilas pangalan nga sa Romnick Pasayon minyo kini og nagpuyo luma dito sa may Sambuanga del Sur apan nagpuyo diha sa may barangay Balulang sa may barangay 34 o ning siyudad sa miaging adlaw no og ingon man sab kon dito kini nagpuyo sa may barangay Balulang og ingon mo na sab dito sa may barangay 34 ni nga tong siyudad o niya dahil gikabutyag nga base sa itong kipagayon nga pag-follow up ka ka Police General Master Sergeant Nel de las Alas ang investigador sa may Kugon Police Station kay dito man sa may barangay 34 nga sa na area na Dakpi nagpuyo siya sa mga barangay Balulang atong ipasabton pagayo nga nagpuyo kini sa may barangay Balulang pero lumad kini nga talaga Sambuanga del Sur. O niya dayon pagkatapos nagtrabaho ni isip sa security guard naon sa bang nanulis man hinuon dito repita sa may barangay 34 area kini sa may police station to Kugon sakop atong dakbayan hinungdan usab nga si Police Senior Master Sergeant Nel de las Alas kinsa may na-assign nga investigador sa Kugon Police Station og na-assign pod nga mag-investigador sa neskutan nga kaso nga mitakdo ang deskripsyon sa suspect base usab sila nakuha ang CCTV footage so dako kayo katabang kining CCTV kamera sa pagbutang sa mga establishmento mo mga hinungdan nga dunay ordinansa sa siyudad sa Cagayan de Oro nga kinanglan ang tanan nga mga establishmento magbutang gayod og garabang CCTV kamera. Si Sara Daling narabay nangamos tanimo Sara Daling taga barangay Balulang Almunia family ba to ambot og imo baka naga paryente og ikot ba usab nasaranta nga sa dihang na discovery aktibo kining security si ang suspitsado ang si Pasayon nga na destino sa may Agora Bus Terminal o niya rin di ba ni basta-basta no ang Agora Bus Terminal di ni basta-basta security guard ka diha minimum above minimum ang imong sildo pero amot nga nung nulis pa man gid o niya agani pa man nagutubang ang suspitsado sa kaso nga illegal possession of firearms tungod usab sa iyang pagbaton og armas nga diin kini walay lisensya kinsa mo gigamit pod sa paghimo og krimen. Unya rayon pagkatapos gahapon adlaw gihimo naman formal na ang pagpakumit sa kaso dito sa korte kasos pagpanulis og pagpahubot sa armas sa dipoy ko nga walay lisensya
So, illegal possession of firearms. O niya rayon na pagkatapos robbery. Diyan kini haman ani i-check up ni kayo ang yang lawas okay lang, why diferensya. So, dalhon ka na rayon dito sa may Lumbia City Jail. Tampog dugang siya ihap sa mga pinareso dito sa may Lumbia, mga binating tigpaminaw. Doon natay 14 minutos sa nakalabay sa alas 4 dito sa itong pagkapanag-uban, samtang sa pikas nga bahin na sayrantang Osaka giingog matod pang baliti. Uni rin na pagkatapos mga binating tigpaminaw na nabanggaan gini patay yun ang gikabutyag ng Osaka lalaki. Kaya sa atong iparo-up nga na hipos nga impormasyon, did on the spot man, patay magidayon, no? Ang usa ka lalaking sakay sa iya nga gimaniho nga motorsiklo nga dito sa mga taga Zona 3 Barangay Mulugan, El Salvador, lalawigan sa Misamis Oriental. Human gid sa nisgutan nga insidente, gihimong layon mga igsoon ang responde sa itong mga ginsakpan sa kapulisan dito mismo sa may El Salvador City. Kinsa gitumbok nining ang biktima na ilang kinis Osaka Rosario Espiritu Jr. nga nagedad og 45, minyo kini og nagpuyo gyapon dito sa nisgutan nga dapit. Kay gibutyag matod posab sa atong Police Master Sergeant Richard Britannia, ang investigador sa may El Salvador City Police Office. Gibutyag nga mihapit pag-inom pagyud kining nisgutan nga biktima sa iyang pagpauli. Mo lagi nang mag-drive lagi ta nga makainom, onya nagtuot nga bisag baliti na basig nagtuot sa ngaras di Milina o baka noon sa saging. O gibot ya gani apel pa man ni hapit pa maginig inom, so medyo lango-lango na. Dabi karon ka nagtuo pa man siguro hinay ang panagan. Gi-overtake ka niya maayo katong usa ka multicab. Hinungdan usab nga na atrasao ni siya, nabangga siya dito sa punuan sa baliti. Di sa naingon, di sa makaingon nga katong baliti doon na engkanto, kay wa na matagabatig doon na ba engkanto karong mga panahon na. No? O niya na yun na pagkatapos, basta kay punuas baliti ang iyang gibangaan. Gidali pang ini pagdala sa mga tao niadtong ka mga panahon na nagsaksi dito sa pinagadool nga balay tambalanan. Pero gideklarar kini mga igsuon nga dead on arrival. So, kini ang ato ka mga police report nga atong ibanangat niya, ganyan dire niya sab sa atong pagkapanag-uban, o niya dayon gikabot niya gini mga panahon na atong asmon, katong uso sa mga concerned citizen diha sa may Libuna, Bukidnon, katong nangutana kung ugaling aduna bay balaod nga basihanan, kung ang anak sa barangay kapitan, kung ang kapitan mamatay, pwede ba ang iyang anak makapuli isip isa kagagawad? Akong tubag sa ako ng ginaingon, akong balikon, nga nagdepende ka na sa membro sa barangay council nga ilabang i-endorso ang usa ka resolution ngadto sa mayor nga siya maoy usa sa mga inyong pili nga maoy makapuli diha sa barangay council, no? Atong asbang kung galing sa ako nang ginaingon nga kung galing aduna makay follow up nga mga pangutana, palihog na lamang kuno ko og text lang po sa ako para po nga ato kini nga matubag, no? Ato ning hatagan og gigo nga pagdagan maigsoon kay mas mayor ang matin-awan aron nga di pod mag-alburuto ang tong kasing-kasing kay mo man giingon nga kun di bitaw ta matin-awan na mag-alburuto ang tong kasing-kasing nga nganong kana mo may kapuli na abagi balaod, no? Mo nang giingon sa imong mga pangutana ato lamang po kining gitubag, di ba? So kadtong kada ba nga midwife sa may barangay Pagalungan nga dian gini doon ay reklamo sa usa sa inyo mga lumolopyo. Palihog ko no barangay kapitan sa may Pagalungan, palihog ko no barangay kagawad sa may barangay Pagalungan, tagay ko no kana ninyo igaw nga pagdagad. Aron usab nga mabati man lamang pod sa mga katawhan ninyo. Dias barangay barangay Pagalungan nga gipili mo diha sa mga katawhan aron sa ilang pagtuo nga makahatag mo tinuoray nga pagserbisyo. Moral and social obligation sa barangay opisyal sa pagtabang ngadto sa mga katawhan, sa mga unsaman nga mga pamaagi, labi na gyud na pihig sila sa pagserbisyo ngadto sab sa mga barangay, ngadto sab sa barangay midwife. Kana mga igsoon maay ato lamang gihangyo kay mo nang ginaingon nga di ta gusto nga hinahinay nga mawala ang pagsalig sa mga katawhan ngadto sab sa mga empleyado sa gobyerno. Doon natay 19 minutos ang nakalabay sa alas 5 dire sa atong pagpanag-uban di ay tuod ang nangutana kung asa dapit na ang Espirulina Pilipina
naa kana ninyo mahimutang sa naa kana ninyo makita sa may first floor, door number 1 Soriano Building, sa may Tiano Montalban. Og mangutana mo nindot bang spirulina sa akong pagsulay nindot. No, nindot kayo kay ang labi na kung doon na kay sakit sa high blood, doon na kay sakit sa kadabang kung doon na kay diabetes, taas ang imong sugar, nindot kayo, sulay lang ninyo. Kay aron nga makaingon pod mo nga tinuod tinuod di ay ang giingon ni Ultra Roldan Sagosa. Naa siya Chari Obaob diha og si Dilio nga kuan Adelio Kiblat. Diya sa inyo ka nga makita diya niya sa iyo lang magadto dito kay daghan pa pong tao tungod sa katong mga nakasulay na nibalik man gid sila kay nakita man gid nila nga nindot gid kayo aduna gi dako kayong epekto onya duna po na sila programa dire sa Radio Ultra matag alas 10:30 paingon sa alas 11:30 adlaw nga Miyerkules. Paminawan ninyo aron ninyo gimasabot og unsa gyud ang spirulina ngano magyong epektibo mangyod alang sa inyong panglawas. Doon na tayo 20 minutos na nakilabay sa alas 5 dire sa atong pagkapanag-uban. Nining bayan na sayron ta. No nga ang atong kamera hangtod dining mga panahon na nagpadayon ang ilang gitawag og budget deliberation kay ilang gipanangkamutan nga or before October 4 maaprobahan na ang budget aron usab nga kini mapirmahan usab sa presidente kay gikan sa Kamara Baha midoso pa man dito sa may Senado. So as soon as possible nga kinahanglan nga mahuman nilag dali sa may kamera aron usab nga diin kini maripaso na sab og maayo dito sa may Senado. Mo nang ginaingon nga maaprobahan na gani sa kamera, wa ka na magpasabot nga approve without thinking pag-abot sa Senado kay sublion pa man na sa Senado. Hinumdumi bitaw ninyo na kung nakadumdum mo nga giapra sa panahon nga liderato ni kani Presidente Gloria Macapagal Arroyo kinsa may House Speaker ato nga mga panahon. Neto na kalabay nga tuig 2018. O ni aday na pagkatapos ila kining ripaso og Mayo. O ni aday pagkatapos pag-abot dito sa Senado, approve na sa plenaryo sa may kamera. Pag-abot sa Senado, ila kining review. Pag-abot dito kay dili man balanse. O doon na may giingon nga kana bang mga budget nga inay nga gikinahanglan kini nga departamento o katagon og mga dako nga pundo aron usab nga maserbisyohan gud og maayo ang mga katawhan labi na sa sektor sa mga mag-uuma gamay ra gihatag. Unya rin pagkatapos adunay uban nga mga departamento nga mas dako kayo. Unya dako pagi kayo ang budget para dito sa may Pampanga nga lugar ni Gloria Macapagal Arroyo. So dili ni napihig ang atong uban nga mga departamento ani labi ni gud ang uban nato nga mga gitawag og sektor sa ato nga mga mag-uuma, sektor sa mga mananagat og uban pa nga mga sektor sa mga kanabang laborer. So giripaso gibalik hangtod nga nahitabo to ang gitawag og kanabang joint session talawala sa Kamara og usab sa Senado. Dabi karon kay nahimo na ang gitawag og bicameral kanabang committee. O niya na pagkatapos imbis kay aprobahan na naman po gitawag og budget insertion tungod kay ado na may pasulod sila si kanhi House Speaker Gloria Macapagal Arroyo nga lipat-lipat system para sa ilang PIDAP. Di nag kita ni Senator Panfilo Lacson di na maayo. Binuang ni. O gingon mo sab si Senate President Vicente Soto. Mo na hinungdan nga nalangan. Karon, gipaniguro sab karon sa Kamara. Nga kunon sa man ang ilang apurbahan. Nga mamahimong sayon na lamang po nini nga pag-abrob dito sa maya Senado mga biratin tigpaminaw. So muna nga nagpabilin karon nga init ang debate tungod kay daghan sa mga giislasan nga mga departamentong budget. Unang-una nini ang gipangayo sa Department of Education nga budget diin kini wala gihatag tanan sa ato nang ginakuan ato na may ginabalik ginahisgotan ni ato na ato nakalabay nga adlaw pero atong gibalikan karon hangtod nga dili pa mahatag kay matod pa sa atong Department of Education Secretary Leonor Briones og ingon mo sab sa atong Department of Undersecretary sa DepEd nga dili na to makumit ang pagpalingkamot o pangitag solusyon sa quality of education kuno galing dili hatagan og igong pundo sa malasab sa itong ipangayo dito sa may Kamara. Di ba? O dili na to ni mabuhat mga igsoon ang paghatag og quality of education. Unang-una, unsay gislasan nga pondo?
ang pundo alang sa senior high school. Bote pasabot, nga kung ugaling pag-abot sa tuig 2020, mag-anam kadaghan ang number of students sa senior high, o niya rayon pagkatapos ang Butchers program, nga giislasan sa Kamara, posible kini nga ang resulta, daghan sa mga senior high nga dili na maka-eskwela og private kay limited ang budget para sa Butchers program. Kay mga tanong unsa man ang Butchers program alang ni atong wa pa makasulay mga ginikanan nga wala pa mag senior high ang inyong mga anak. Onya karon pang to iga 2020 sunod nga pagbukas sa klase mag senior high. Ang bote pasabot sa Butchers program. Ang imong anak nga mag senior high na karon sunod tuig, pwede na niya ninyo ipa-eskwela dito sa private. Adunay allocation sa gobyerno ni ana nga 20,000 pesos matag tuig. Ang sobra nga bayronon musobra ang bayronon gani sa eskwelahan sa pribado. Alang sa senior high nga mosobra gani og 20,000 kamo na ang magbayad. Basta kay gi-subsidize na sa gobyerno og 20,000. But kadtong mga nangiskwela og senior high dito sa gobyerno nga eskwelahan nga iya sa gobyerno, ato ni balikon para masabtan og mayo. Ang estudyante nga nag-eskwela sa gobyerno nga eskwelahan sa senior high walay bayad bisag 5 centavos. Walay bayad sa miscellaneous. Busa katong nag-text na to kanina nga naay ka pangulikta og kana bang miscellaneous taga-ikog unta ng eskwelahan, taga-ikog number kay atong pangutanon aron atong pangutanon kon ayaw ka nagbuhat bagag imong kaugalingong balaod ya. Gituman pa niyo atong balaod nasyonal aron nga ato kana ipangutana ngadto na nga nangulikta sila wala igong basyanan. Bat atong balikan ang kakulangon sa DepEd mga igsoon. Kung galing dili gyud aprobahan ang gipangayo sa DepEd Secretary ngadto sa Kamara, posible nga magpunsisok ang mga estudyante sa senior high dito sa mga gobyernong eskwelahan. Kay nga naman, dili tanan ma-accommodate sa pribadong eskwelahan ang inyong mga anak nga ipa-eskwela tungod usab sa kakulang sa pundong gihatag sa Kamara. Mo nang giingon si DepEd Secretary Leonor Briones nga kung doon na may inyong basulon alang sa senior high nga kukalong nga pundo sa Butchers program, ayaw ang basula ang DepEd, basula ninyo ang Kamara. Doon na pagilain. Giislasan sa gobyerno, giislasan sa Kamara ang budget para sa libro. Tingali, mao hinungdan nga kana bang bosig usa silang gibasihan nga gislasan na lang libro kay nganong ato mandugangan ang pundo nga daghan pa makayong libro sa briga nga wa pagyapon mahatag. Ang ilang sa siguro na Secretary Leonor Briones nga imong kanang panubagan dito sa Kamara. Pero kining pag-isla sa mga classrooms kay hangtod sa matag tuig naman lang gikan pas bata pa ko elementary pa ko. Sa matag bukas sa klase man lamang unang problema kakulangon sa classroom. Mo man gani hinungdan nga dito sa mga eskwelahan sa mga kabukiran nga bahin, grade 1, grade 2, grade 3 ato nang ginabalik-balik, pila ka adlaw na natong ginabalik-balik. No nga grade 1, grade 2, grade 3 mag-usa usara ka eskwela o usara ka classroom. Grade 4, grade 5 o grade 6 usara ka classroom, usara pod ka maestra. Tungod sa kakulangon sa maestra o kakulangon sa classroom. Masulbad ka ni mo ingon tag dili kay nga naman ang gipangayo sa DepEd nga 40,000 ka mga magtutudlo alang sa tuig 2020, 10,000 ray gihatag sa Kamara. Onya ray ang gipangayong budget para sa mga classrooms, wala gihatag tanan. Onya ray ra pagkatapos asa man ang gitawag og quality of education. Kung kana atong hisgutan mga binatin tigpaminaw. Di ba? Onya ray pagkatapos naapay uban nga ang libro sa usa ka estudyante tag 5 ka buka ako na sa usa ka libro 5 ka estudyante ang magtabang. Okay lang siguro kadto mga eskwelahan nga diri sa may sentrong bahin sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. What about ka mga hinterland barangays? Di ba? Onya mo kana mga binatin tigpaminaasa man atong tinuod ka pagserbisyo ni. Onya ray pagkatapos miingon ta karon nga ilang gislasan ang budget pero kapangayo sila og apidap. Morning nga mga kongresista mga binatin tigpaminaw nga kana bang mga loko-loko. Di ba? O niya, si Amor nga mabanta, may pagpaminaw po di ay, no? Sa inyo nga kanunay ang pagsunod. Salamat kayo sa kanunay inyong pagsunod, diri sa itong pagpanaguban.
ang dili pa naman dugay mga igsoon si DILG Secretary Anyo. No, si DILG Secretary Anyo nagpagawas og usa ka memorandum, administrative memorandum circular ngadto sa tanan nga mga government employee o ingon mo na sab sa mga government official sa matag lalawigan, lungsod, matag distrito ug uban pa nga ang tanan nga mga government employee dili mo gamit og cellphone samtang kamo adunay gi-entertain nga mga tao diha sa inyo tagsatak sa mga opisina. Nindot ni mga barate di paminaw nga kuan kana ba nga memorandum. Kay nga naman, daghan kayo sa mga empleyado sa gobyerno nga patyon lang ang oras sa ilaga kuan sa ilang nga cellphone. Patyon lang sa ilang oras sa ilang cellphone pagabot sa panahon nga dunay mga tanaw oy manong. O tayo ako. Ma'am, sir, mayong ganira ba kintaon nga mga kuan bitaw kanang mga yono nga mga lungsuranon. Sus gikan pa sa pagsulod sa piratahan sa munisipyo, gikan pa sa pagsulod sa piratahan sa Kapitolyo, sa City Hall baka pag-abot dito sa sunod sa kanabang ilang opisina kung ba ginakana halos kanabang mahadlok ba ginintaw na sila manuktok kay basin on og kasab-an unya pag panuktok ka na hinay pag ikamantuktok hatos din madunggan na dahil pag-abot pagsira singkahan din retson daghan nga mga empleyado ayaw dili na nato pwedeng ilimod ayaw sana ninyo ilimod mo magani na ato nang gikalipay ang gipagawas nga kamanduan ni Secretary Anyo sa DILG. Kay pag-abot na, pag-ingon na, dunay mga pungutana sa mga tao. Kaya, asa kadyot lang kayo manong tuari gao kayo ka sa cellphone. O gadola baka sa mga games, o baka inon, ga-reply siya mga katsat, yung kulokodidang baka inoon. Kay kasabaan siya, di siya replyan. Di ba? So, mo na nga, sa lakdot nga pagkistorya, ang DILG Secretary nagpagawas karon og kamanduan sa tanan nga mga trabahante sa gobyerno nga samtang office hour nga nag-atiman o nag-entertain mong mga bisita, ayaw mo paggamit sa inyong cellphone kay ang paggamit sa inyong cellphone nakabalda sa inyong paghatag og tinuoray nga serbisyo ngadto sa mga tao nga mga magbubuhis nga kana mo ay nagsildo ninyo. Nasabtan ninyo? Egsoon daghang pagkaitag mga butang iskutanan sa atong pagpanaguban karong buntaga pero wala naman tayong oras. No, wala tayong oras so, sa sunod na itong pagpanaguban at kung kanang inyong mga pag-follow up sa inyong mga pangutana dire sa itong pagpanaguban at nahatagan o gigong pagdagad sa sunod adlaw.